Yan sa bulwagang pambalitaan ng 24 oras. Niya na ang tagapagbalita, Dong Suy! Luzon, Visayas, Mindanao, maayong adlaw. Aniya na ang mga nagbagang balita. Usa ka tawo gitigba sa liog, putol, ulo nakasyagit pagtabang. Usa ka menteryo sa Mindanao na sunog ug halos tanan patay. Seriously, what the fuck are you doing? Usa ka buntis sa Bohol gidunggab, bata nakalikay. Giilang usa ka pilay sa Cebu mudagan pagkamayo. Eroplano na platan, tanang pasahero gipanaog o gipatulak. Usa ka ero na ligsan, 7 ka purgas samaran. Usa ka gilang tag-iya sa karinderya namatay. Pasmo ang gilang hinungdan sa kamatayon. Isda nga di kahibaw mulangoy na lumos patay. Usa ka buta sa Bohol ningit-ngit ang pananaw nakadunggab. Barko nalunod wa kagwanta hinglutaw. Manny Pacquiao ng hatag og balay tanang tao nanagan. Kaya ang balay ngay pangapud-apud usaday kini ka balay sa putyukan. Oh my God! Mao ka na ang mga tubling sa atong mga balita. At tangi. 졸라 이것만 나달라 너무 졸라 기지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어